ni nindot bitaw nga akong gikuan diri every morning ba nga masugat nato ang kuan sa adlaw sunrise. Nakalugsong gyud ang taga-syudad. Una nga Alright. karon guys, naami karon diri sa Iping Resort kay akong amigo nga taga syudad gusto mo sudpong sa hunasan diri Dapita. So ang amo ron ngita mig mga kuan sa dagat aron nga makaila siya unsay mga sulod Mawagin, ng mga mawagin. kuan sa dagat. Ihas kitag dagat ba? Abaw. Sige sige. Ako rin ang Kani sa una sa muang pagkuan din Dapita kani. Muna siya gitawag og pundok-pundok lami na siya sa sabaw brad. gagmay man lagi kini. Pag man siya, iyala ang purpose lang ani nimo ang sabaw. Sambaw. O nya. Makonsa ni siya kay Ay di ini ba ka. kato man mo dagko. Anak di. Slow ko no galperel. Lahi to, lahi to siya. Lain Oh. siya. Lahi Kani siya mo gini siya gidakon niya. Ikuan mo ganahan ka siya kan. Oh, anaw na siya. Kuyawa naghigop nimo na siya. Higop nimo maapil nimo glamoy ang bato. Kana. Mo siya gitawag og pundok-pundok na. Ah, Dagan no. Magpundok ra gina siya dinhi sa Bitaw unasan. no? Bitaw no? Di ba Brad? Oo. Mo na siya tawagin siya pundok kay magpundok gina siya Brad. Brandok gid siya. Hmm. Mo siya gituyo no? Oras po na ilaha din na. Ah.